Amen. Muna usa ka butang mga igsoon nga pag-ekspresar sa atong gibati diya sa Ginoo. Amen. Musinggit sa kalipay, musinggit sa pagdaig. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kini pagsimba mga igsoon. Daghang nanay, daghang klase. Kini ang panahon sa pag-awit, ang paghatag og mga pagdaig diya sa Ginoo. O ato na pong isunod. Kini paghatag na po sa atong hinaguan mga igsoon. Amen. Kini ikapulo og mga halad. While nga naningkamot ta sa atong magtagsa-tagsa or umaman o maunsa, maopisina o asa, mamaestro o maestra, muhatag ka diha sa gugma sa Ginoo. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Mao ni ang panahon nga i-expressar ang atong hibati sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Kisa may muhatag og awit. Tingali ang akong asawa mo halad og awit mga igsoon. Kay mao man ni ang tag-awit sa una dito sa Malihaw, samtang dito pa mi sa bukid. O karon tingali banhawon niya ang mga kagahapon nga diin sa Batan-on pa. O karon murag medyo apuhan na mga igsoon. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Kung ihatag sa atong host pastor ang pag-ampo sa Ginoo. Hallelujah. Tapos sa amahan ng ignon, hindi ka pagkuhon, iya kami Ginoo, nagatigong. Simba ka na mo, Lord, hindi sa imong balay, alam ko, anak.
Karon Lord, idala namo kini mga tithes and offering diya sa imong atubangan. Unas tanan, nagaampo kong Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa tagsatagsa nimo ka mga kaanakan. Mga nagkalain-lain nga trabaho matag adlaw Lord. Tanan Ginoo nga naa sa gobyerno na nagbaho, ikaw magapanalangin mga magtutudlo. Tanan nga nasa opisina, panalangini Ginoong Dios. Tanan nga nasa kaumahan, adlaw-adlaw, Lord, ikaw magapanalangin. Tanan nga naay mga negosyo, tindahan, panalangini Lord, ang mga tindahan sa imong mga kanakan. Ug uban pa Ginoo nga mga trabaho pang-labor. Ug unsa pa man nga trabaho Ginoo, ikaw magapanalangin sa tagsa-tagsa nimo ka mga kaanakan. Nga Lord, adlaw-adlaw gayud matagbo ang mga panginahanglan Ginoo namong tanan. Panalangini Ginoong Dios, matag usa uban ang mga maayong panglawas adlaw-adlaw Ginoo aron makatrabaho. Ug Lord, God nagaampo ko nga panalangina nimo kini mga halad og ikapulo karon nga gidala diha sa imong kailan nga magamit kini og dugang alang sa pagpalambo sa imong buhaton. Lord, ibalik ang imong dubleng panalangin sa tanan nimong mga kaanakan. Lingganan among isalig itugyan kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.